Inday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. As akong pag-celebrate sa akong birthday sa dagat ni Ma'am Arlene Rifamonte, nakita na ko ang anchorman sa Super Radio ug nakauban na ko tibuok gabi'i. Usa ka mang uuma, mang huhurnal, janitor, working students, Jollibee crew, pero ang kinabuhi karon ning abante. Akong gi-interview, gi-chika, uban ni ako kung giunsa niya paghuman ang iyang pag-eskwela. Uban sa kalisod, apan karon ni asenso siya. Maong, sabay ta, tanawon ta. Uban ni ako, tara, dinhi lang sa Dudes Torta. Pero una nato madunggan ang istorya ni Kapuso Franz Timbal. Paminawon sa nato ang intermission number. Usa ka kanta nga ihatag sa iyahang sister-in-law o bayaw. Paminawan ninyo. Sa mga fans ni Miss Grace Timbal. Hello mga dudes, karon naatay ka ng interviewon isa ka successful nga tao from Barangay Kipalili. Atong interviewon unsa ang iyang life story, nganong ni success, nganong ni abot siya sa iyahang naabtan na himutangan sa pagkakaroon. So kauban nato karon ang atong kaubang amigo nga gwapo, si Gerson O'Donnell. Hello! Hello, mga ka-dudes. Yes! Sabay na to karon atong guest, si Kapuso Franz Timbal. Atong sapaon kung unsa iyang sekreto ngaming asenso. Ah, hello, Kapuso Franz. Maayong buntag. So, dagan kayong salamat nga imo kaming giubanan karon sa ato ang interview sa Boy Abunda episode. Among nabalik tayo ang balitaan na asa gani ka nagtrabaho ro na France? Sa karon na ako sa kuan na RGMA sa Radyo Davao, affiliate sa GMA Network. So 6 months na po dito sila. Pero previous work na ko, gikan ko sa Bumbo Radio Philippines. Wow. Bumbo Radio Davao. Transport yung trabaho. Trabaho, yes. Kaya wala yung forever. Why forever? Pero para sa mas dako-dako siya na ano. Network. Yes, mas dako-dako. And kabalo ba mo nga mga dudes, nga si Kapuso Franz Timbal kay gikan sa Proud from Kipalili. Kipalili! Go, kumusta Kipalili, sikat? Yeah! Kumusta ang imong trabaho nga bag-o karon? Kapuso? Medyo sa first, medyo nag-adjust ko kay, of course, environment. Sa kauban sa trabaho. Then, siguro ang point lang ko is dili kay pressure kung itandi mo last nga kuha. Sa laing trabaho. Okay na, okay. Kuhaan kayo. Na, pagita na ko ang puso. Masiyang ka sa Kapuso. So, murag maayo ang kahimta. Pero, nasayod da sa imuhang naabot karon nga success. Naabot tay mga challenges, di ba? Or unsay mga challenges nga imong naagian sa imong pag-eskwela? Well, challenges daghan, no? Since elementary, ikaw mo dumis sa karangkwan, pubring ang pamilya. Murag, una-una ako ni murag, lisod niya makalampos ba? Pero wala siya na hinuhindrance. Siguro ano lang, disidido lang dyan. Hindi ka nang naalan dyan ako na pagsalig sa Ginoo ba? Na makauman. Then elementary, sa Barangay Kipalili, elementary school. Challenge na kay layo mong balay sa eskwelahan. Almost 2 kilometers back. Medyo layo-layo dyan siya. Baktas everyday? Everyday. Walay baon na normal. With, walay baon? Walay baon.
Walay kuan, walay kakao. Nice santo. Bayabas. Slim ba accessible sa kanang sakyanan ang sa inyo pag elementary pa nimo, walay kangga motor. Magto, kangga. Kangga. Kangga pang sakyan. Oh. Kangga ang sakyan. Magtas jud kay basakan man niya. Basak, oh, basakan agi no. So na dili pa mo kud accessible ang dalan kay medyo daot pa. Pero karon okay na. Ay, maagian na siya. Sige, kapitan. Wow, salamat kay kapitan. Kasi kapitan dito, kapuso. Si Kapitan Cirilo lang siya. Yay! Para kay ila ko, familiar. Ito, no, sige. After ko, elementary, medyo challenging siya, no? Pero, sabi na ko, mahuman na. But during high school, mas... Mas nilala. Mas nilala, mas dubli pa. Kaya ang 2 kilometers nga mong ginabagtas ka na adlaw. Kadugangan. Dahil mo ng almost 4 kilometers. Sa asa nga school ganit? Sa Sagain. Wow, pride Sagain National High School. The pride of Sagain National High School. Tapos, bagtas lang po gihapon. Bagtas gihapon. Ang agian, basakan. Basakan, dalan niya, tabok sa pa. So magchinilas lang pa doon dito dito na magsapatos doon sa eskwelahan. Sa eskwelahan. So yan na ang set up before. So buwan siya, challenging siya. Pero wala na akong ikuan. Wala ko na wala paglang kay of course na ikuan eh. Na ay buwan yun, na ay ganun. Gusto nga maabot. Oo, ana. Oo, kana kay taas nga pangandoy nga may gina-aim ka nga dapat dili lang may ingani. So listen eh, kay of course isa dyan sa mga i-silse sa lipataka sa maginikanan sa una nga wala sa sila, wala ka mga eskwela dapat sa mga abon. Dapat dili po nila, dili na mo ma-experience sa ilang na-experience before. So, mudyo to ang usas sa mga nagano, nakatulak. So, as kaya nga kuan, upat katuig nga binaktas, ayan. Sabi ito, bisag may challenges sa financial, pero ang support sa family, grabe. Intact. Wala yung kuan, wala problema, mangita kumagi. Kung na yung mga projects sa eskwela, mangita kumagi. Kana lang, no? Deserve nila na ano po. Oo, saludo to sila kay. Yes, tumo sila. Mura bang may mga problema po. Isa pa ng problema ng mga nagian. Nga nakapa-challenge sa samot ng ni kamot jud. Oo. So, after high school, abi na ko dito lang ko tama. Wa ka nag-expect nga mo abot pa kay college. Wala mo kay purpose pa sa una. Way ayuda sa gobyerno. Wala pa yung purpose na wala ayuda. 2 pieces pa lang. No. Wala ka nasangit sa 2 pieces? Yeah, wala pa yung free tuition so na sa university sa colleges. So, gine-proceed ka college? Nag-stop ko after ka high school mga 2 years. Tungod sa financial? Financial. Hindi mo ko mahimuta, anak ko patay. Kung diri ko sa kipalili, mag-uma ko niya, umimiyuta. Mang-hurnal. Mang-hurnal. Di mo na ko kasalang po. Mang-hurnal ba? So, nanimpad Dabaw. Dabaw. Kung sa kipalili pa ka, unsa man imo kung mang-hurnal ta, unsa imuhang ginatrabaho? Siguro sa basakan? Basak. Basak. Tanom. Tanom. Ani. Ana, garab. Garab. Lisod. Pero, kabalo ko, ana. Gani. Ayun, walang dilita ka. Giganta sa pobre. Tanan nga, nagyan ako before. Kabalo gaya po na ito, garab. Proud ta, as anak sa mag-uuma. Correct! Yahoo! Appeal ko! Tapos, pag-college na nimo kay naka-decide ka. Pero, ang problema dyan dito is, kuan, ang pang-tuition. Sa private school. Private school. So, ang primero na ko nga diskarte before, nag-uwi ko baboy. Hindi ko swerte sa baboy. Payat man pa. So, ito nga, nag-decide ko nga matugda mo. Sunod ko as janitor. Janitor. Sa school? Dili sa private nga firm. Nag-janitor ko din. Gas boy. Gasoline boy. Then, sales attendant. Ato yung naka-pundo-pundo ko, naka-tigong-tigong pang isa ka semester. Gibayad ang tanan dito. Wow! Dito sa Ilaga, sa UM. Nanindog ako palipo. Para pang first semester ni mo. Actually, maka-indulog ako sa una niya. Problema kay ako magulang. Kinanglan mag-file sa PRC, wala sa kwarta. Ay, ka mag-board na po siya. Alam saan ako. Ay, mong ipagamit. Ay, very good. Ang naka-kwan ko, naka-kwarta. Ito na,
bago nag-enroll ko isa ka semester. Yung problema nako ang second sem. Asa ko mangitag trabaho? Anawa. So isud kayo. Ana ko motong nga naka-decide ko nga mag-apply ko kuan passport siya. Ay, oh. Sa Jollibee. Ah, Jollibee. Wow. So primero sa kana nga sem, kana nga sem na. Oo. Para pangalawan sa work. Oh, siyempre kang alawan si mo daily. Daily. Nasahi ana. Kaon pa renta sa boarding house. So moto. Kikaloyan. Pero before, wala ko gidawat sa manager. Oh, okay. Kay gamay lagi. Tama, tama. Murang baboy ba? No. Nga gibuhi nga gamay. Kanao kakagwan ka ng grill, ka ng scraper sa pag-grill sa mga party sana ba? Anak ko sa mga sir, pala o kwan ako ginagulita nito. Kaya rin. Sumukin. So, moto nga. To make the story short, i-hire ko niya. Anak, pasalin ako nga. Dili ka magmahin sa pasal. Nagani mo ka assurance. Assurance. About 8 years sa Jollibee. Ah, sa Jollibee. Oh, 8 years. Tapos, well, sa Jollibee ka, padayon yung mga eskwela. Padayon. Ay, wow. Padayon. Pero yeah, nag-stop kay financially from them. Yeah, ang oras. Oras. Kana ba? Kalaban oras. Pagsunod ka sa Jollibee, sa oras? Alas 6 hanto alas 3. Alas 3 sa hapon. Hapon, yeah. So, ang klase? 5:30 to 9:30. Ay, okay. Paggabi. So, napay mga pila ka oras lang ni mo nga prepare. Para sa mga assignments. Assignment, sa studyahanan for exams. Muna nga gagawin ko. Murag mabuhi. Palaban. Gani. Ana, pala friend. Mga lifeline dira. So, kaluyan sa Ginoo. Dili majud kaya sa isa lang ka trabaho. So, gitrain ako serve to master at the same time. So, nag part time ko as reporter before. Kay sa eskwela, Lake Sari, Radyo Rangkada. Lake Sari, sa Davao lang po siya. Kay imong course Mascom. Mascom sa UM. So imo sa sa naga eskwela pa ka nag gi-apply din mo ang experience. Na, before mag-resolve ko sa mas kumurag, dili na ko feel. Kaya unsa man yung nanimo na ko. Usual mag is ang preparatory pa ikaw lang sa TV is dapat looks. Dapat na kayo di ba? Wala kay confidence, confidence sa emo. Muto, pero na-realize na ko nga dili man guwapo si Sir Mike Enriquez. So 24 oras. So napay pag-asa. Alaka, disclaimer. Bitaw. Napay pag-asa. Okay. Itry ko sa radyo. Oo. Pero sa una, ang isa lang dyan nga magkuhan ako is madunggan lang ko sa radyo niya kung mama makadungog. Okay na kain. So, nagkuhan ko, nag-stay ko sa UM study assistant, assign ko sa Radyo Kay Davao. News writer. Dito ko nahasa, Jumayo. Then, nag-try po. So, while dito ka sa DXDN? DXUM. DXUM sa Davao. Sa Jollibee ni mo, padayon gihapon. Padayon. Sige, gian sa pag-budget ang time? Ang oras na ko is, kuan, ang duty na ko sa Jollibee is nabaliktad. Nabaliktad na siya. Ang duty na ko sa radyo sa una, alas 4 sa kadlawan, hantod, alas 8. So, 6 hours man lang. So, klase 9 to 4:30 sa hapon. Yung pagka hapon, alas 5 hantod alas launa sa kadlawon. Ang imong Jollibee? Jollibee. Uy, pila naman ka oras imong tulog? Tulo a day. Dito ko nagkasakit. Physical exam ka. Exam, physically fit ba ka? Moto, dito ko nagwagsak. Spatit sa baga. Tungod sa trabaho. Sobra-sobra. So, kuan. Excited ako mo graduate kay 8 years eh. Ganti 8 years na niya. Tapos aran na. Maabot na. Then, ang ingon nilang baboy, naka-andam na daw. Hala. Kanya, ang baboy ato maanay pa ko. Utong wala. Wala na yun kay kailangan ng treatment 6 months. So, need to stop. Kaya namang doktor, baway sa. Kailangan baway. Ito nga, na-extend na po. Ibig 7 years na ito na. During intern ni mo, nag-duty gihapon sa Jollibee? Or focus na sa Jollibee, Sabado Domingo.
Ah, anak lang. Okay, okay, Mike, okay lang sa manager. Okay. Buwan mo daw ko dito ka ng bagitan. Bagitan na. Kaya dapat na ako i-train before kumuhawa sa ila. So, mabutok pa sa ligya. Dapat i-duplicate yung sa imo ang... So, meaning, kung baga sa Jollibee, maayo imong performance, mo nang dilipod ka dayo nila buhayan. Ang imong commitment ba? Commitment. Ano importante mo. Naiabot ang time dyan sa Sir Dudes na... Siguro gihatag jo sa Ginoo. Oo. Kay mga naluoy na siguro ang Ginoo ba. Pila ka years? 7 years. 7 years. Sa UM. Ana siya, mo to gihatag siguro niya. Kay sa Jollibee 8 years. Kay, then 7 years sa Kuan. Kay nagka before wala pa ka eskwela dayon pag nag Jollibee. Nag Jollibee na ka. Para ano? Na nag-stop po to. Salamat Jollibee. Di ay no niya. So, moto ang siguro pinaka dili na ko malimtan nung naitabo sa kinabuhi ko tong nagpaso na ko. Actually, sige, ano-ano, dumaybi. Ito kaila ko na. Bigot. Ako may kaila ko na. Grabe lang, saludo po kay usual mong dili ka survive ng 7-8 years sa college. O ba, undang na dyan, ano ba? Ba't ka to? Kaya na mag-improve na mga dili dyan ay contest ng ang pag-college yun. Night time siguro nga, katong maswerte, katong mas scholar sila ginikanan. Nga sayo sila makahuman, kaya na sila'y kwarta nga kami. Pero kung hinay-hinay, aginod less lang. Less fortunate, but at least nga hinay-hinay. Tinood. Basta determined ka. Determined ka. Tinood yun. Moto nga, time nga, graduation dito. Siguro, di ka sa pagpaso na ko, hantod nga pagdawat sa diploma. Wow, ang luha ga doga baha. Wow. Kinsay ko ang si kinsay na add to present sa imuhang graduation. Of course si Mamang. Mamang jud ako kanya. May son ako. Napos sila. Very supportive. Nga kwan. So kabalo ka sir. Ako. Kabalo ka sir. Ako lang i-share po na. Kanang ang dili jud ako nga malimtan jud po ba nga. Kada gining naaka sa time nga grabe ni mong bayronong problema. Oo. So, gusto ka mangayo sa mong ginikanan gani nga mang ka nang pang vision ba. Pero support. Mas piliyo na lang ako nga dili kay ano. Kabalo mo ko sa ilang sitwasyon. Nga magliwa ko i-tunol. Gusto man nila nga oo. Naimahatag pero kabalo mo ka sa ilang capacity. Nga lisod po sila ba? Nga sa ilang kaugalingon. Kaugalingon. Oo, i- ilang ilang po siya mo sa broken family, lisod kayo. So, muto nga, mojo to ako naka, ano sa paagad yun nga, dapat kumanon yun ako ni. Nga kay na sugda naman ako na ako rin. So, ano sa feeling ni mo ato? Sa during graduation, nga, pakita ni mo imuhang mamang, nga nana, nagpaso, sabay mo. Grabe, walay kabutangan nasa Kalipay. Of course, after 7 years nga pagpaningkamot, pagpanilimbasog, of course, ang imong gitanong nung usa ka butang, namunga dyan siya. Kanilang ka isa ka bunga, but of course, daghan ang bunga nga pwede pa magamit sa nun nga pag-apply sa trabaho, ana. Sa rin I'm sure si mamang ni mo proud kaayo during that time. Sa imuhang pagpaso, nakita niya nga ang iyang anak, grabing paningkamot. Na lang ka mangayo sa imuhang mama, kay kabalo ka naglisod, kundi imo na lang maningkamutan nga. Oo, makasurvive ka kung sa imong needs sa school financially. Okay. Of course, kanang day off na ko sa una, gakuan pa ko, gakundok. Kundok sa ano? Sa Kinan. Sa Davao. Butik ka po, sa igagaw na ko. At least may pamugas mo. Ganit. Sa una, hangyuan lang po na kong manager ko sa Jollibee nga, sir. Kaya nang libihan na lang ka panihapon, sir. Bahalag mo, trabaho lang kung walay bayad. Pero at least nga. Ma-free ang panihapon. Free ang panihapon. At least ka muna na ko'y problema. Pagka-ugma na lang pamahaw. Tama. So, duty naman. At least nga, ensure na giyapon na. Wow. So, yung anak, ragyo di ay ang kinabuhi. Depende lang sa pag-paningkam. So, tanawa ka ron. Hayahay na. Hayahay na gamay. Hayahay. Ang life. Diliingon nga. Ako, sanay magkusakuan. Sa lisod. Sa lisod. Oo. Kung na may mga lisod, ba't normal na lang nasakuha? Pero, unsay, kapuso, unsay imuhang message sa mga tao nga ka nang murag nawadan o paglaong ba nga ingon sa tungod sa kalisod, di na lang kumbo eskwela, magminyo na lang ko, or
wala koy panahon anang dili na ko na makabot kung unsa ang akong napanganduy ana. Well, una-una no, dili ba ako bright? Oh. See, dili jud ko an nga kung unsa ka sa elementary or bright ba ka una, basta kay determinado lang ka. Determinado. Ang importante determinado ka, may pag nakay dream jud nga, nakay goal nga maabot. Mm. Well, sa mga kabataan karon no. Ako na lipay ko sa sitwasyon na to karon kay sa una man gud dili na to makita sa ginikanan nga ang pag-encourage kanila sila mga bata ka dapat maningkamot. Sa una magun kay murag after high school mag okay na siya anak. Oh, anak. Pero karon ato nag Manila trabaho na. Oo. Sa una magun murag kuan ang opportunity murag naala sa Manila ba. Oh, anak. Diba? Na. Lami na paminaw nga Manila na kada na. Oh. So, karon nabago ang mindset sa tao. So, tungod siguro sa mga opportunity pud nga mas sayo na pud karon ang education. Oo. So sayang ang opportunity nga Naala ko. Kumbaga, imo na lang, kuhaon na lang nimo niya. Maningkamot ka para mag-graduate. Unlike sa mga before nga mukamas ka. Okay, wala. Isa mo, pa-eskwela sa imo. Ano ba? So, karoon, naana naman tanan. Dili man ta ka-apply o academic scholar. Oo, oh, okay. Di mabunta kay, kay Bright. Importante din ito makauman. No, pag-eskwela. Yes. Para maka... makapangita kag may nga trabaho niya. Makatawang po kasi imong pamilya sa imong mga isuan. Nganinginang lang po si imong tapang after nga nakagraduate na ka. Katulad, yeah. God bless. Kay na-mention man nimo ang family kabalo ko nga kamo mga close na close jud mo nga mga magsuon sa inyong family. Any message kay kabalo ko proud sila sa imo ha, sa imong achievement always. So message sa imong family or sa imong mamang especially. Oh, sa hilag-uhilag. Sa kong kwan, una, of course, sa kong papa, no, salamat kayo sa pagpadako sa mga nga maayong tao, less bisyo, yan ay kahadog sa Ginoo. Salamat sa mga nga paghatag ka ng mga oportunidad pag pag-inabay ng kalibutan. And then, sa kong mama, na very supportive. Walay question, yes. Pag salig din sa amo ba? Yes. Di na kinahanglan nga ikuan pa basta namong gusay salig ko sa mga anak niya. Oo. Kaya mabuhat og mga maayo. Salamat kay Mang sa imo ang although nga bisag sa imong sitwasyon karon but dili jud namo mafeel nga hawang kay naa ka nanay. Oo. Ug mabisag sa sitwasyon namo karon. Sa mga isuon labi na kay Sir Ernel, nagdadag ko pud nga influensya. Oo. Nga nahatag sa ko kay of course siya is one pud working student before. Oo. So siya pud nakapadasig sa kuson nga maningkamot. Maningkamot. Sa kumaigson pa, labi na kay Cyrus. Namo gumi sabot ani. Nga until nga dili siya ka-graduate, dili sa kong magminiho. Wow! Mabot siguro ang kwan. Right time siguro nga babae para sa kuha siguro. Yes. Nahulat pa kong destiny po. Yay! Wala shout out na, pasig mo na wagan ka. Sa tanan nga mga single. Yes, available pa. Available. Yes, timbal. Pwede lang diri comment lang sa baba. And hatag lang inyong number kay pa-text lang nato kay Kapuso Franz Timbal. Okay. Thank you. So, thank you very much sa imong time, Kapuso. Franz Timbal. Salamat kayo. Salamat kayo, Ging. Ang Ging man yung tawag. Human ako madunggan ang life story ni Kapuso Franz Timbal, ako magaingon. Nga tinuod yun di ay nga dili babag ang kalisod nga mahuman nato ang atong pag-eskwela. Maningkamot, diskarte, determinasyon o ang eskwela humanun. Uban sa full support sa atong pamilya, siguradong ang tanan kalisod maguwanta. O sigurado ang mga pangandoy makabuot ta. Shout out diha kay Albert Aranghe sa Kuwait and also kay Sunya Pagdato. Kay Joy Villapanya, kay Inday Josie Tan, daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Hantod sa sunod nako nga video. Malagaw ta, magtorta, sabay ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!